Mayong adlaw mga kaigsunan, karon atong hisgutan ang sakramento sa kaminyoon. Usa kini ka sakramento sa atong simbahan. Og ang kaminyoon usa ka kasabutan diin ang lalaki ug babaye nagmugna tali kanilang duha, ang usa ka panag-uban sa tibuok nilang kinabuhi ug diin gisugo sa kinaiya sa kamaayo ug pagkamagtiayon ug sa pagsanay ug pagmatuto sa mga anak. Kinigasa sa Ginoo ngadto sa dignidad sa usa ka sakramento. Ang pulong matrimony gikan sa Latin nga pulong matrimonium nga hiniusa sa duha ka mga pulong mater meaning mother o munium nga nagpasabot og state o estado. Ang kaminyoon kabubuton sa Dios. Genesis 1:27 ato kini mabasa. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae sama sa iyang dagway ug gipanalanginan niya siya. Panganak kamog daghan aron mulukop ang kalibutan sa inyong mga liwat ug sila magbuot niini. Genesis 2:21-22 kini ang atong mabasa bahin sa kaminyoon. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao og samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok og gihulipan niya kini unod. Ang maong gusok gihimo niya kini og usa ka babae ug gidala niya ang babae ngadto sa lalaki. Ecclesiastes 4:8-11 matud pa ang duha mas maayo kaysa usa. Og sa sulat ni Jeremias 29:6 giawhag ang tanan sa pagminyo. Pagminyo og aron mosanay kamo og ang inyong mga anak paminyo usab aron makabaton silang mga anak. Kinahanglan nga mudaghan kamo ug dili mo kunho. So mao kini ang kondisyon sa procreation nga kinahanglan musanay ang daghan abisan pag mapuno ang kalibutan sa iyang mga liwat. Sa bag-ong tugon gisaysay ni San Pablo nga ang lalaki mga asawa ug ang babae mamana unang Corinto City 2. Ug ang usag-usa magtuman sa tagsa kakatungdanan ingon nga bana ug asawa unang Corinto City 3. Laing sulat ni San Pablo miingon siya alang sa mga nagtrato nga walay tuyo sa pagminyo kun dili makapugong ang lalaki sa iyang kaibog ug gibati niya nga kinahanglan silang magminyo paminyo sila dili kana sala. Unang Corinto City 36. Ug midugang si San Pablo sa pag-ingon busa ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat sa maayo. Unang Corinto City 38. Sa sulat ngadto sa mga Hebreo giingon, angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon ug dili magmaluibon ang bana sa iyang asawa. Hukman sa Dios ang makighilawasnon og mananapaw. Hebreo 13:4. Ang kaminyoon dili gayud bulagon hangtod may kinabuhi pa. Sa daang tugon nahiapil sa napulo ka sugo sa Dios ang pagdili sa pagluib sa usag-usa sa bana ug asawa. Buti pasabot nga gidili ang pagpanapaw. Miingon ang Dios, ayaw panapaw, Exodus 20:14. Og kini nga sugo giusab paghatag sa Dios diha sa Deuteronomio 5:18. Ayaw panapaw, gani adunay bugat nga silot ang ipahamtang sa mga magsupak niini. Kung ang usa ka lalaki manapaw sa iyang isig ka tawo, silang duha nga nanapaw patyon. Leviticus 20:10. Sa bag-ong tugon gitin-aw og gilig-on sa Ginoong Hesus ang pagkabalaan sa kaminyoon. Miingon siya, busa dili na sila duha kun dili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Mateo 19:6. Ug gani gipahimug-atan pa kini sa Ginoong Hesukristo nga bisan ang pagtan-aw lang sa usa ka babae uban ang laway o bastos nga hinahuna nakapanapaw na siya. Nakadungog kamo nga ginaingon kaniadto ayaw panapaw apan karon sultihan ko kamo. Bisan kinsa mo tan-aw sa usa ka babae uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na siya sulod sa iyang kasing-kasing. Mateo 5:27 ngadto sa 28. Ang atong ginahisgutan nga mga pamatuod gikan sa Biblia busa mao kini ang makapabalaan sa kaminyoon ug giisip kini sa simbahan nga usa ka sakramento nga may katuyuan isip procreator sa Dios aron mahimaya ang iyang gingharian. Daghang salamat. Kung wala ka pa makasubscribe, palihog pag-subscribe o pitki ka ng notification bell o pindot ang all para ma-update ka sa tanan natong mga video uploads.